Guys, good morning. Ako na i-surprise ako ang egsoon aning butanga. I know gamit kay niya sa iyang pagpaninag-isda og I know si kanhan ra ni pero dako kay nagtabang sa akong egsoon. Ako sa taga-ana ni kay grabe kabootan, wa ko masaway. Good sister jud siya sa tanan. So si kanhan ni pero I know malipay siya ani. So, mo niya ako yatag niya guys. Ako siya surprise niya. Kana guys. Mo na ko yatag sa egsoon. Ay no, nag-dream po din siya kanang makamotor siya. So, ipaninguhaan ako. Kitaguman ako. Ana. Mo na motora guys. Ako yatag sa egsoon. Ano man na siya guys. So unya na lang update ta mo kung unsa yung reaction. Ako na lang gipabot ng mga basa ko ison sa ato siyang waton para ato surprise. Ato ihatag niya ang yawi sa iyang likod. Magsunod ta niya. Nya. Ato ihatag ang yawi ba. Sige bye. Arabi. Bibi. Ano? Gapa gudan. Sige, test drive ka no. Ha? Test drive. O niya dahil sa may maingon mo. Oh, thank you. Layo pa yung birthday. Bangas ka. Layo yung birthday. Ang ba? Kanang usa ka ng itom. Sige, kumot. Sige ko sigag kumot. Sige. So, mo na siya guys, lipay kasi siya.